Ay, hello mga kalosonos, mga kapalowers, mayong adlaw, mayong gabi ko natin kalano, kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis no, sa 13 sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Karon dahil no, ni Ana sa ilaing suliran o handumahan na no, o pumili ko dahil. Shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod ang trabaho no, salamat kayo sa pagbaybay no. Ilabi na ni James Sabiro, salamat kayo idol no, sa pagbaybay. Pero no, dito maglangan ni ang suliran o handumanan. Maayong adlaw kaninyong mga suking tikpaminawa ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 36 anyos, minyo ug may tulo ka mga anak. Nagpuyo sa Gunog, Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa property sa among anhing amahan. Aron inyong hisabtan, subdon ko sa dihang bag-o lang ming mibalhin o puyo dinhi sa Lapu-Lapu. Ingon ini ang mga panghita ko. Magmingaw nag-ikot din kay ako naman lang usa. Sa tasa po Isod magod kaayo nga layo kay biyahian kada adlaw sa mga bata. Nga baya ditong ilang eskwelahan, nasa ditong trabahoan sa kumbana nga si Marco. Nakasabot raman ko dahi. Ako lang ba? Magmingaw na lang ko din Ayaw ka bala ka pa. Isaad na ako nga kada weekend. Mubisita mi nimo dinhi. Sige ha, lauman ko na. O pa. Okay ra ka to sa papa ni mo dito, day? Ang kampante raman sab ko dong. Nami tigbantay biya ito. Bisugduhan man to nako. Inuun sad. Ang uban din mo mga igsuon. Dili gid sila makanon nagbisita ni papa dito, no? Lagi ambot nila. Sige malaging busy sila. Basta ako misaad kung papa nga kada weekend, mobisita ta niya. Aron sa di siya magmingaw dito ba? Oo, war may kaso pud nako gud. Bisag adto bata mga tug, unya sa Domingo, una bata mo pauli din Di ako kalakaw-lako Ha? Nga naman ba? Sakit maning akong tiil. Sa katigwang mo na siguro ni. Hala. Ay Marie, nagsige pa ba ni siya inom sa iyang vitamins, day? Sige pa man te. Lumaon lagi. Usahay, kahit kayo paimnon. Na, maon na diha pa. Naginahi na sa day kasi imong Ingon ba ko ni Moha nga tumanagid og tumar ng imong mga tambal hasta ng vitamins? Ay, nga no, mag-inom-inom pamasap ko ana nga tiguang naman ko. Okay na ko nga musunod sa inyo nga mama kay napahimutang namasan mong tanan nga malagsuon. Pero mahulagi, ikaw na mag-iperming makahuna-huna og bisita na ako din Nagluod-luod na sad ka. Sige lang pa, ako to silang sultihan nga pabisitahon nimo. Busy lagi in town kay ko Manoy nakasabot man ko. Pero unta magkasabot pud nga tiguang na si Papa. Isa pa nagsalang sabgod unta. Nah, soya lang na ko Noy. Unya, diyan ako ang trabaho para ana. Labi ako din is Davao. Kamu may duol diha. Kamu na lang mo sigig bisita niya. Sige, hambitaw na mo na siya bisita din hinang. Pero magita man sabgod ninyo. Hapit na biyang Father's Day nang. Basig makahikayon mong anhi din pa. Ay, naunsa man ka ana, Mura man sad ko guway bana nga dili mag-celebrate og Father's Day. So, di gid ka makalugar. Tanaw na ako. Di lang ko masaad. Sige nang. Uwa gid day. Wa dong kasapot. Pero sila guway paking papaw Sagdi lang na Uwa hiragul unya ang pagmahay. Dong. Si Marie man ang tigbanteng papa. Unawag man. Ano mong kaha? Hello, Day, Marie. Si Papa ni mo, ina sa ospital kay giatake. Unsa, Day? Sorry ma'am, pero gibuhat namang tanan para si Bungman. Pero wag pa na. Grabe nga akong kahiubos sa mga igsuon. Kaysa buhi pa si Papa, wag yun sila makahunahon na og bisita. Pero kung kano sa patay ng among amahan, nakahigayon na sila bisita.
Gusto kay kumamoy-boy nila, pero dako kog respeto sa akong amahan. Mo ang gipili na lang na akong magpakahilom na lang sa iyang haya ug iluom na lang ang tanan akong kasuko o kahiubos. Unya, mahal, pinangga kita ka pa. Kung naminaw pa lang unta ko ni mo, day. Dili unta ko magmahay karon. Dako kayo ang akong pagmahay. Nga wa ko nakabisita ni Papa sa buhi pa ni siya. Anak man gid na manang. Uwahi man gid kanon na ang pagmahay. Pero nahibaw kong ipasaylo naman ni Papa. Pa! Pa! Unya day, kinsa man lay mangulikta sa mga gipabangan ni Papa ninyo nga mga apartments. Ako gudong. Ako may ni Astool. Unya, yung mga igsuon. Oh, magbahin mi. Naan ba nang ulikta sa abang ni Namuti? Ha? Kinsa man? Magguwang man tingali ito ni Muti. Lalaki mo to. Oh, si Manoy Reden? Ano ba ko bang ka? Nga ako may kamagwangan yun. Ako may magbuot unsaon ako ang yuta. Pero Manoy, unsan walay share na mo kung mauna? Kuya na, ay paghawd-hawd ha. Kamanghuran ka lang. Ug ako may kamagwangan. Ako may dunay dakong katungod, maong paghuwat kon unsay bahin nimo. Nakaingon ko nga grabe gyud kahakog ang among kamagwangang lalaki. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, na ay nahibilin nga property si Papa, pero why last will and testament? Gusto ba nga ang kamagwangan mo ay magbuot sa tanan o dili man niya apilon sa bisan unsang desisyon? Ikaduhang pangutana, ang property title na apagihapon nakapangan sa among amahan. Unsaon man ni siya aron mabahin og tarong namong managsuon? Wa man ko mahangol ani gyud sa maong property, pero di man sa tingali husto nga ang kuno na lang ang tanan sa among kamagwangan kay abig siya mo ay kamagwangan. Ikadulong pangutana, kami sa akong igsuong babay, wa mahibaw unsaon pag legally claim sa among shares. Unsaon man, mukuha na lang ba mi og abogado? Pila man kay magasto namo kung mukuha gyud mig kaugalingon namong abogado? Ikaupat og katapusan, si Manoy Reden ang among kamagwangan. Dili siya musugot nga bahin-bahinon namong managsuon ang property sa among amahan. Unsa may among buhaton sa akong usa ka maguwang nga igsuong babay? Kay siya man gyud manghawd, kay lagi siya mo ay kamagwangan. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, ana. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto, legal, ang mga personal na itong mga pangutana, ato ang mga aligot-got, kasakit, no? Ang kahuot sa ato ang heart, ug ato ang dughan, nga numan, kay gibiyaan ta, gipasagdan ta, giabandonar ta, oy kever, hala, ato ng pagasturyahan, ipadana be ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang suking tigpaminaw? Kumusta man mo, guys? No, 5 ka buwan ay 4 ka buwan ay niagi. Kumusta man ta? Kumusta man ang ato ang tuig so far? Napuakwaan ba gamay atong problema? Sus guys, di man gyud ni mawa, no? Di man gyud ni mahurot, mura man yung tobod. Naagyud na, kambal gyud na nato. Ngano? Kay di man gyud ta kaapgi. Number 1, dili perfect ang life. It's never gonna be perfect. There is no such thing as a perfect life. Wa gyud. Di ka mingon haya-haya ni nila kinabuhi. Unsa kanilang problema sa wa ta kabaw. Wala na post-post. Orang gipang post-post di na mga puros kalabi rag kanindot, pero naagyud na mga gisagubang. Sama nimo, sama nako. Nagtuo mo sa Attorney Elaine, sige tambag dire nya way problema guys. Naatay mga giagian. Depende lang yun na unsaon nato pagdala. Depende lang pod na kung unsa pod kalig-on ang ato ang pagsalig ug pagtuo nga at the end of the day mahuman ra gyud ning tanan, di ba? And guys, thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang Facebook account. Ang mga nag-like ug nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Ang tanan nga naminaw live sa ilahang mga panimalay pinaagi
pinaagi sa ato ang radyo or live sa Facebook or ang mga na-late pero naminaw gyapon pinaagi sa ato ang YouTube or sa ato ang Facebook account. Kumusta mong tanan dinha? Si Ana ang ato ang letter sender karong adlaw ay nagpuyo sa Gunob, Lapu-Lapu City. Mayor Cindy Chan and Congressman Ahong Chan. Kumusta mong tanan dinha? And to my best friend in Lapu-Lapu nga si Joyots Julie Labordonia nga nagtrabaho dinha sa PEZA ug kang teacher Aiza Soronio sa STEC. Birthday month na sa akong best friend Aiza this month. Greetings sa inyong tanan. Punto legal, of course, ang gisuwat ni Ana kay naamay yuta ang iyahang amahan, no? Unya, wala, nibalhin naman sila puyo, no? Di man gyud wala na sila dito kung asa sila. Unya, maulagi, nagkadispute kay kanilaging inigkawala as ginikanan. Ari man gyud ning laay, ari gyud magsugod ang lalis, guys. Kay naamang gi usa, duha nga mahimong greedy sa last part, no? Mahakog. Sumuo na ni, diri nagsugod ang iyahang mga problema. Kay, ang una niyang pangutana na ako no'y nahabilin nga properties ilahang papa, pero walay last will and testament. Gusto ba nga ang kamagwangan mo ay magbuot sa tanan ug dili mi niya apilon sa bisan unsang desisyon? Number 1 lang daan, wrong. Ngano man, the moment mamatay, guys, ang usa ka tawo, no? Then the death will open the right to succeed or the law of succession. Kanang manunod ta sa mga kabtangan sa katong ato ang gipanundan nga namatay. Kinsa man ni ang mga legitimate heirs, kay heirs or manunod tagtungod mo na gitawag ana. Katong akong gingon nyo sa una, go down or go up. Una tas ubos. Go down first. Naabay mga anak. No, naay anak, then kana siya. Sila mo'y manunod. Kung naay asawa, apil ang asawa. Ug walay anak, adto tas taas. Ug naay pay amahan or inahan, kuyog sa asawa, manunod. Ug way amahan, way anak, aw pakilita ang mga igsuon. Now, in your case, pagkamatay sa inyuhang amahan, kamong tanan nga mga anak are the legal and the legitimate heirs. And you are all in equal footing, meaning patas mo o katungod with each other. Kung upat mo kabuok man nag-igsuon, kamong upat na ay tingog, kamong upat na ay katungod, equal ang inyong katungod. Dili pwedeng manghawd ang kamagwangan kay maoy ni unang ning gawas aning kalibutan. Dili. Sayop yun ng inyong huna-huna usahay ba nga ako'y magbuot kay ako'y maguwang. Ako'y manghod, ako'y magbuot kay ako'y gagam sa ako ang ato ang mamaw inahan kay katong buhi pa siya, wa mo kaamot. Uy, dili na pwede gyud ingon ana. To some extent, pwede tang mga reimbursement, pero when it comes to decisions and ownership of the properties, dili gyud pwede nga naay manghawd usa or isalikway lang or iset aside ang katungod sa uban. Equal in town mong tanan. Ikaduhang pangutana, ang property title kay naa paghihapon nakapangalan sa among amahan. Unsaon man ni siya aron mabahin og tarong namong manag-igsuon. Wala man siya nahangol gyud, no? Mo giniyang giklaro. Very good, Ana. Ang iyaha lang yung gusto nga dili lang gyud man gud pod sakto nga ang kuno na lang pod tanan sa iyang kamagwangan nga igsuon kay abig siya kuno mo'y maguwang. And of course ato na nang na-establish nga sayop gyud ang inyuhang kamagwangan nga igsuon nga siya magbuot or ang kuno niya tanan. Samot na. Okay lang tatong siya magbuot nga di mo maalkansi. Pero kanang siya magbuot nga alkansi mong ubang man nagigsuon, samot nga dili sakto. So, at least you should know nga equal mong tanan, mas labi na kung walay last will and testament. Now, kung pananglita nakapangalan pa man gyud na sa inyuhang papa, in order nga mabalhin na, no, ang inyuhang pagpanag-iya, kay dili man na mabalhin ang ngan sa titulo from sa inyuhang papa ngadto ninyo kay kamo na may mahimong co-owners, no? So, dili man na mahimo nga mabalhin automatic ninyo kundi ta moagi sa sakto nga proseso. And the correct procedure, mga sukintig paminaw mo, is this. Inig kamatay sa usa ka tawo, i-collate na itapok na nato tanan niyang mga kabtangan. Okay? Nya ato pong tan-awon ug naa ba siya'y utang. Kay i-priority man nato og bayad ang utang usa pa mo magbahin-bahin. Asa man tag pangbayad ngadto siyang mga kabtangan, no? Ang yuta, ang kwartas bangko and the like. Now, unsa man nga dokumento ang magpamatuod nga nagkasinabot mong mga nahabilin, mga tagtungod, mga eredero. Ang kanang dokumento mo na gitawag nga extrajudicial settlement of estate. Meaning, wa mo nagkinahanglan og assistance or giya sa korte kay nagkasinabot man mo, hapsay malinawon mo, way maguwa nga nagbuot-buot, wa po'y na alkansi, wa po'y gibatig ka alkansi, no? So,
magpinirmahay mo and you will decide how you will divide the property. When I say equal, ang pinaka-common nga pagbahin-bahin ana is kung upat mo ka man nag-igsuon, automatic, divided by 4. Pero wa po na mag-ingon nga ingon anaon ra gyud nato pagbahin kay magdepende gyud na sa inyong sabot. So kung pananglitan na ay upat ka man nag-igsuon, upat pod ka buok yuta. Okay, pwede nga automatic nga ang kaning usa ka yuta kamong upat ang tag-iya inyongan. So mito si i-divide niyo tanan all that is owned by your father. Or pwede pod nga lot number 1 maguwang number 1, lot number 2 igsuon number 2, lot number 3 igsuon number 3, lot number 4 igsuon number 4. Depende basta kay mo pirma mo. Nakasabot mo sa inyong gipirmahan ug wa mo'y issue. And that is out of court. That's why it's called extrajudicial settlement of estate. Kahuman, of course, mubayad ta ginatawag nga estate tax o estate tax BIR. Transfer tax buhis pagpabalhin no sa titulo sa pasangan sa yuta ngadto sa munisipyo kung asa na ang yuta ni belong no. So kung Mandaue ta nga assessor. Kung Lapu-Lapu ang yuta adto putas munisipyo sa Lapu-Lapu mo adto no. Ini kahuman ana usa pa ta mo adto sa Register of Deeds kung titulado ang yuta para ma-cancel ang title sa yuta unya ibalhin na ngadto sa mga tag-iya depende kung unsay nakabutang sa extrajudicial settlement of estate. Di na siya sayon but importante wa mo mag-away ug nagkasinabot mo kung saan pagbahin-bahin ang yuta. Ikatulong pangutana, sila kuno sa iyahang igsuon babay, wa kabaw unsaon pag legally claim sa ilahang share, unsaon man mukuha na lang ba mig abogado, pila man kahay magasto na mo kung mukuha gyud mig kaugalingon namong abogado. Akong silingan ra mo simong igsuon, di sad gyud siya madaog storya nga kamo-kamo lang amicably no nga kuya mag-meeting gud tanoy meeting gud tang manag-igsuon kay para ato na ning subayon ug husayon ang mga yutang papa ug unsaon ni nato pagbahin-bahin unya mo pirma na ta og extrajudicial settlement of estate manoy nga makibaw tag pilay bayranans buhis and everything. Kay dili baby atong sulayag patawag og barangay or naa pa ba mo tiya buhi nga mo mediate ninyo mahimo pod no pero ug wala gyud well sige ato gyud na siyang diretsohon no og ingon og pagpahigayon nga ingon anaon nato pagbahin-bahin or suryan ug dili gani need gyud tag abogado diri nga part ha para mutabang ninyo ug pag-guide ug pagprotektar sa inyong katungod. Ikaupat ug katapusang pangutana si Manoy Riden nga among kamagwangan di mo sugot nga bahin-bahinon namong managsuon ng property sa among amahan. Unsa may among buhaton sa akong usa ka maguwang nga igsuong babay. Unsa may dapat namong buhaton kay siya mangyoy mang hawd good lagi. Siya may moy kamagwangan. Like I said, di gyud unta na sakto nga ang maguwang moy manghawd kay equal gyud unta ta Manoy. Ayaw pud in town ug palabi ihatag pud in town kung unsay angay no sa inyong managsuon kay di man gyud unta na imo wa man kay katungod nga mo angkon ana nga ikaw lang kay naa man kay laing kadugo naa man kay igsuon. This is really the start of kanang mga family feud ug dispute guys no muginay ako ang kasubuan nga makibaw ko ba nga moy giaway-awayan sa nga manag-igsuon katong wa pay katiguyunan wa pay bahin-bahin okay pa no magbalinawon pa magkita-kita pag madomingo karon asa mingaw kayong payag kaluoy sa inyong mga ginikanan nga ni panaw nagahilak tingay tus kahitasan ay nga ningon nga may pagwa ko'y gibili ninyo daw wa ta moy giawayan no mugid na ingon nga okay rami kay wa mamiyota wa may gibahin-bahin kaninoong naa mo problema kibaw ka nga no unsay nang ibabaw kahakog no unsay nang ibabaw dili ang gugmas kadugo natog sa ato ang mga igsuon ang atong greed ang atong ambisyon and that is really wrong no we have to give our fair share kasabot ko and Anna said nga wa gid unta siya nagapas pero of course di man sad pwede nga ato lang pong tugutan ang ubang tao nga muyatak o muyurak pud sa ato ang katungod ug mopadayon og buhat sa kanang mga gawi nga dili pud sakto sayop sad na siya no so I think it would be best nga angay-angayon gyud ni nato tanan okay mga suking tigpaminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaaw. If it's time for
Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Liza. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Let the Love Begin. Look at what we found. Make this moment. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi ka doon? Mo kini sa kababay nga nagpuyo sa Moalboal, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Lisa. Pakigbuha ko nimo. Unsa? Nagkapamabdos ko, Lisa. Usa pa. Nawa na sa ding akong gugma nimo. Mga magkalimtan na yung lanta. Unsa? Ha? Mupauli ka sa inyong probinsya? Oy, day. Mag-unsam-sab ko din hinga. Wala naman si ko mo eskwela. Ano guna sa dayo mo eh? Nga naman, di na siya kaganahan mo eskwela? Ay, dili na, day, uy. Kusto na siguro nakahuman kong second year college. Dili na ako pagastuhon ako mga ginikanan niya. Kung pabadlong ragyapon ko din sa syudad. Day. Maayag kay nakahuda-huda kag uli din he. Sakto kay nag-ibog desisyon. Postlan man nga dili may makapugos gud nimo og paeskwela. Aw adhe na lang ka din he para daay makatabang sa atong mga negosyo din he. Gusto kog mo focus sa atong sari-sari store. Unya, ikaw mo ay bantay din he sa atong lodging house. Sige ma. Ako'y bahala. Mingaw man eh. Wakay mga nag-ukrong buwan na dama. Miss, ila suru mo niya? Good for 1 month. For 1 month, sir? Nakandungog mo ka. Muktaan na pa mong kagbalik. Sorry. Room 13, sir. Nerang yawi. Kuanday, sir. Bawal ta sigarilyo sa room, sir, ha? Naratay smoking area din sa gawas kong ganahan. Mura ba huwag manigarilyo sa imong tanaw? Niingon lang ko. Sige, pwede na kamata sa mong room, sir. In case you need anything, just dial 0. Okay. Stricto. Maayo ka ni, kikwapo. So, ang ayan ra. Ha? Gwapo? Gwapo lagi, pero murag maldito mantawhan na, eh. Stricto kaayo man. Makalagkot. Aw, magpasensya gid ka. Customer man ang inyo. Customers are always right ba yet, diba? Depende na sitwasyon, uy. Digid ko buo yun, ana. Basta na ipabombo ang aw, katilawag yun. Ay! Day. Bye na. Chika lang yata. Bye. Miss, remote. Niya, sir. Todd, miss. Asa ta pwedeng makapalit og imnon nun din eh? Naridagang tindahan sa gawa, sir. O ba? Salamat. Shit. Nakadungog yun to siya. Imposible kayo gawa. Oh, unsa man ron? Nine hagis sa gawas. Akong tanawin. Sir? Sir, naunsa ka? Ay! Sir, gusto na unsa ba? Aray! Miss, naunsa ka? Aray! Natunog ko. Shit. Miss, sorry. Ganong nanhim sa ka? Pwede ba ipahimutang una ko nimo? Igrabe sa daan, ani, ha? Sige. Ay, sure ka nga di ka magpadag ospital? Gamay ra ning tunog ka. Layo ra ni tinai. Kung wa pa lang ka... Ikaw, no? Gilaan kita nga batasan sa inyo ba? Imbis ang kuno nimo imong sa, murag ako pang sa ani adto ko mong natunog ko.
Pahinumduman lang ti ka, sir, ha? Dili ang tao ni imong lugar din, O gato mga damages ni mo ganina, kinahanglan to ni mong bayran. Ikabala ka. I'm willing to pay. Basta pa, sa may problema ni mo. Ngayon nang hagis man ka. Binawangan dos babae nga padung na unta na akong pakaslan. Unsa? Kung nahibaw kag unsay masakit. Maptos pagod siya. Mao ba? Parehas, tita. Gibuwagan ko sa akong ex kay dili na daw ko niya love. O ang mas shocking pod kay nakapamabdos pod siya. Pero ang nakalahi lang nato, dili mi engage. So, masakit ang imo kay kaslunon man di mo. Ako day si Clark. Ikaw? Liza. Pasensya na day sa akong gipakita ang batasan mo ha. Pag una na akong abot din Walang gid ko sumuro to. Salamat pod kini-share ka na ko si mo gidada karon. At least kay bawon ako kun unsa gigikanan si mong kasuko. Okay na ba makig-friends nimo? Ngano kung dili? Abi ni mo na maayo ay. Mientras naa ka dinhi, ngano dili naman lang nimo lingawan imong kaugalingon. At least ma-divert ang imong huna-huna, daba? Okay ra. Basta kuyogi ko. Ha? Sige pa. Basta additional pay, ha? Ako may tourist guide nimo dinhi sa mong lugar. Sige, sure. Mag-unsa man tawag ba? Mag-scuba diving ta. Lingaw? Lingaw ba nini? Kapag pa ko, magkasuway ni. Diba? Lingaw gid mag-scuba diving dinhi. Ayaw sa man. Ang hawas na tayo, makalunch ta? Sige. Imo na Na, basin bik mag-una pa kagkahubog na ako. Gamay lang ko na itong imnon. Chill lang ba? Okay. Tod. Thank you kayo ha sa pag-uban na oron. Uy, kaso, uy. Abi mo, bugo kay mong ex nga binawangan ka niya. Guwapa ka, unya. Kung personality-wise lang pod, okay kay ka. Easy to get fed. Way libog. Thank you. O gabi ni mo, bogo sa kay mong ex, kagilisan ka niya. Naan naman ni mo ang tanan. Gwapo ka, nakay sense of humor. Bisag, medyo stiktohon ka, pero madara maghilot. Ha? Ikaw yun. Ngano gitutukan mo ko ni mong samaan? Clark. Kwarto na. Clark. Liz, mubalik na ko sa syudad. Sige, amping. Og bayon sa nahin tapos. Ay, kabala ka. Okay ra ko. Liz. Parang wala mo ko itong hais binuwan kong sakit. Dili mahimo. Unsaon na lang kumampus ko. Magpalit ko piti. Ginoo ko. Positive. Mampus ko. Unsa ba't itay da suds ibugon na huna nga yado ra man kay kagihatag sa imong pagkababay. Ma. Unya unsaon naman na ron ha? Unsaon man pagkahibaw atong mabdos ka nga wa man kay kontak ato. Ma, okay ra ni uy. Kaya rin akong buhion nga ako ra. Ay, mabuang ko anang utok di mo, Lisa. Ambot lang kung nganong naingon anak ka. Ma. Pila naman din ikapuan akong tiyan. Klaro na gid siya. Liz? Clark? Ako. Nabay bakante? Pwede kong mubuk? Wait. Mabus ka? Ako ba'y mahanana? Kinsa pa man di ay. Karami nakilabot na ako. Ganun kapasulti na ko. Pwede man unta kang chat na ko. Kay friends naman ta sa Facebook, di ba? Chat ka ni mo, di sa ka mo reply. Dili lang ko gusto nga magbasi among desisyon. Tungod kinamatos ko. Liz, di balay ko. Tungod kay gimingo ko ni mo. Unsa? Kung sugot ka, karon dayon. Mamahay ko sa inyo. Ha? Ganahan ko ni mo. Ug sukad anong adlaw nga nibiya ko din sa inyong lodging house. Way adlaw nga wa ko makunauna ni mo. Clark. Barugan ka. O gusto kong formal nga makigatubang nila mama ni mo. Clark. Look at us.
Nangatubang kit si Clark sa akong mga ginikanan. Ug wa gyud problema si mama ni Clark. Gani, ganahan kaayo siya ni Clark para nako. Kay murad akong natarong, ug mas naa na tay direksyon ng akong kinabuhi karon. Karon, 8 years naming minio, ug may duha na sad ka anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mo ka mga higalang kaagin ni Lisa nga taga Moalboal, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagulahan, Let the Love Begin. Ang mga kaagi gibata no doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handuwanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Chance for you